Yo, para sa Kalunasan, Patakaran, non-tournament battle, natakaroon dire Insular Square, Tabok, Mandawi, Janson versus Dead Air, yo, ato bakpakano. Yes, sir. Non-tournament battle, syempre, daghang salamat sa tanang tao nga naadri karon, di kayo nag-uras para nga kalihukan. Syempre, shoutouts Apollo Sports Bar, Kimuri Vape Shop, WT Jewelry, syempre, Street Pharma, Off the Chest. Ug di natin dugayon, make some noise for Dead Air. Yo, shout out ko sa fan. Shout out ko sa akong homies sa Carbon, and then sa akong family sa Makarayan, Maylong family. And sa homies na ko sa Suran. Yo. Gikan magpandawi, make some noise for Janson. Yo, Bara Castle, what's up? PDY, sa pamilya. Yes, so nagsabot na sila daog sa coin toss si Dead Air, dipili ninyang mauna si Janson. Non-tournament battle with beat, paminaw na to. Round 1, Janson. Sorry. Mga homies na ako, naka-fitnessan. Kami ang sudan, sa speed na gisuwan. Dili ko sikat, ayaw kakurat. Akong ba na trihunat, pero dili pasagad. Kani akong rival, pwerte kasikat. Dili palubong, pwede trasidudong. Naaman sa throne, o di ara ang strat. Mga naribat, bago santa, maoy libat. Bars ng stick, sama sa revolver. Bang, guba na imo, drop it sa imong ballpen. Brother, wana kay tinta na malista. Di naka-punch back sa akong bara. Hantod ng nispad ka, imong ba, na'y mabuka. Silhouette standing in front of me like a duplicate. I can imagine that illusion never ate me. It's beyond what I expect. Conquer is the best option to defeat the shadows that I was made. I need to burn you right here and now. You're a black fox in our town. Heard the Molotov cocktail, I will light up the place where we at right now. Let the place where we at right now. Salamat sa Herbay. Pakpak sa boy. Check. Sama ning isda asyan, raman tugla ayon. Wain anig hasag, kapuya trabahoon. Pati man ni uglasa, kanimoy gipakaon. Kaya di nyo nilutoon, kung aning kilawon. Kanong ni apil kasing unani nga tuwa. Nagagubwa, sa imong ganang maguba sa kong galaki. Perteng pagamabaw, iluwa. Dupain awong rani mo'y kuyaw. Lisod tamakan mo ragtae, stop na kamamen. Hanap po GP, maura iya hapigit ruig ka sa CP. Mausiguro ning dagwaya, kung ibutang imong Facebook ug IG kalitang ug kaban. Nisuksuk sa sukmit, tuog di makutkut. Wako dabut-but, ikaw kay mabunog. Ang kahadlok ni saka natingay. Wapa ko nakabugan na tagbaw naglihay. Yo, mauna si Janson katong na-asing. Pagpunod niya sa iyahang scenes. Fucking bitches mixing your music to me. I ain't care, brother, without outside you and wine niggas. I dare you to disturb a fun with my homies, motherfuckers. Oh, tawgarak isang ngalan niya Christy Ivan. Usa kong kaprokilir and so we said bam. Iskintros pag-unuan. Ipadala ko ni Commander sa Libya pakugikan. Na ako'y mission eliminate is grabe sa kadalanan. Sugod na ko inyong kampo sa walay sa maaron way madunggan. Ikaw rapan iribot ang fight sugo sa kalitasan. Kabo ang abilidad, way ebidensya na makitaan. Way ebidensya na makitaan. Wala ko'y kanta, dili ko sikat. Influence na ko ganahan sa durap. Careful of their skills, ako nang ikang face. Ayaw katingala, mga crowd ma-amaze. Ikupot na ko sa mic, sila na days. Kana particular na space, sila na hits. Ayaw katingala, mga crowd ma-amaze. Yes, Rubo, that J. Ikaw masuffocate, kay crowded out the place. As we shot imong sakit, ikaw masuffocate. As we shot imong sakit, crowded out the place.
wa pa ka mabounce bro. Anong gipaabot pa man mo ground 2. Couch uray mo hang nga badangatan. Samot ang di nakadagan, di suda man di papagan. Kapanawag o kabang lahi ka og panoo. Oo nga mayano kulbaanan ni og sugod. Nang waga di mao maglisod man gay og dukot sa Pinas Pasay. Mapuno karan sa sungog, wanay atrasay. Maong bay, wa kay tsansa. Yun sulay pagkaghamag, madisgrasya. Kadang haga karon makabalo. Imuhang nga pito, ako ray makayabo. Magbahay ni karon nga ni apil. Imuhang nga gikontra, gutong kay utigil. Ugi ka ray, uy bitin, na bakahay makasiging. Mangurog na imuhang o apil, imong tiil. Witness the fitness, the confident living. One hope, one. Yo. Yo, naghan na kayong rapper sa kalibutan. Wala mong i-merge ilang pangalan na ay kumanda na diyan kadalanan. Maabot at ang sila na ay mapamatukan. Salamat Apollo Sports Bar o BSK Patakaran. Hasta ni Brado Sean, nag-Samaritan. Balik tag Daddy Janson. Yo, nang ni mo mason ayaw na og rason Michael Pacquiao Slim Shady version balhin taglain diversion topic na to unsaon pag nilimo dudong asig mabida niya kay ikatumbaho ni pistol lang walay bala ihapak kunimpuan sa imong mata mabdak out imong vision ni revenue sugdan na ang execution pinaagi sa pagbobox imong lawas kalbido kada patch imong madaw ang tudlo kung naka ay kabalaka na ay manibag na dala iwas ebidensya ang piligro nimo na pa istorya sugdan tas imuhang bara nibaga na ang kontra nanginit na ang storya kada bugas salit pa init na kay ginhawa galisod na og ka sila og nagtutulan walay ibarang kontra speechless joke na ang kontra unmuted wa na ibara yo God bless. Check. Round 3, Boy nakabadlong ganahan matiwas. May paimuning gipahangin sa gawas or ihas ni Sean. Gusto nga mo testing apan dito sa round 1 pa lang kay naiging. Di man dingning praning di ka mao. Magtaking king o di ka mao. Ari kas pangamot basin sa imong dugo unay kag bahog. Unay ka bahog naw ni galog. Nagtibi-tibi naman ka madapan dapog. Awaron kitsay gidaog-daog. Pasensya imong gana ako ang gipakadaog. Sobraan ra kagalot. Mamarog balahibos when ahot. Gitunog bakon sa log. Yahi ano giyanog tabuk. Usa tabuk ra ka giyanog. God bless your life. Come on, God bless your life. Yes, sir. Yo, Janson versus Dead Air. Papaka na ito balik ko. GNN Tournament Battle. BSK Tryouts no Janson and Dead Air. So ang gipili sa judge 3-0 para kang Janson. Shoutouts Dead Air by Tara rin papagas sa lolo. Kami na sa balay. PDY.